Anda moabag sa investigasyon ang Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA-7 sa pasangil nga may jail officer nga nitabang sa mga big-time PDL aron makapalusot og cellphone sold sa jail facility. Apan giangkon usab sa PDEA-7 nga bisan gani ang mga opisyal sa Cebu City Jail male dormitory mipahibaw usab kanila sa iligal nga kalihukan sa mga high-profile PDL. Ang suliran sud sa Cebu City Jail male dormitory nahisgutan atol sa Regional Intelligence Workshop uban sa Bureau of Jail Management and Penology. Ani ang report. Ano? 50, 60 mil. Nasa na silpuna? Kaya lang nga, ordinary nga silpon na. Kini ang pasangil nga giluwatan ni Gordon, kanhi PDL nga migawas sa Balitang Bisdak kagahapon. Matod ni Lea Alcantara, Information Officer sa PDEA-7, nga ang pasangil ni Gordon usa sa natuki atol sa Regional Intelligence Workshop sa PDEA-7 uban ang BJMP. Kay naman tayo na-receive yun nga reports nga ang facilitator sa kaning business sa gawas, illegal drug business sa gawas, naa sa sulod. So muna isa sa gitakol nato during the Regional Intelligence Workshop. Hinuon usa pa sa sutaon sa PDEA-7 kun ang gitumbok nga mga big-time PDL ni Gordon mausab ang mga high-profile PDL nga nalambigit sa illegal nga kalihukan sa gawas. We have been receiving reports even from the BJMP. Sila mismo ang mo report nato nga naagyud kuno pay mga personality sa ilaha nga mao kuno tig-facilitate sa gawas. Gipasabot hinuon ni Alcantara nga sa pipila ka higayon nga nagpahigayon ng PDEA-7, PNP o BJMP o Greyhound Operation, wala may niusa ka cellphone, illegal drugs o uban pang kontrabando ang ilang nasakmit. Laing gipahibaw ni Alcantara nga bukas sila sa hangyo ni Jail Officer 3 Blanche Bation Alinio, Information Officer sa Cebu City Jail Male Dormitory, nga muabag sila sa investigasyon aron masayran ang tinuod nga hitabo. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.